Guys, good morning. Good morning. Welcome back to our channel. Sus. Lahi na po yung na-trippingan sa mga mama guys. O, lahi na po yung na-trippingan. Nagsuba na po sila og chicken. Iris, thank you kay sa chicken. Iris. Tara nagkaon. Uy, klaro ni. Agoy. Dayon. Magutan ni. Oh. Siya itong utanon. Chipkok. Chipkok. Kung siya ito ang Utan man gyapon. utan nga. Ang sining lisugutan. Vegetable. Unsa kuno in English ug utan kay utin. Unsa naman? Ayusa oy. Osa. Unsa na cha? Sinugbang ano? Unsa in English ug sinugba cha? Barbecue. Barbecue? Barbecue ba? Ha? Barbecue may magbuot. Ito na ko. Barbecue ay magbuot. Chicken, grilled chicken. Subang chicken. Hala, maura man di ang ino. Ikaigo na to eh. Wow na lang to imuha ay. Apil to dire. Gamay raman di ini. To ay nanguhag sa luyot para sa among lawoy. To ara. Basig kanding-kanding na imong gipunit. Kaning grupo ha, bisan pag mupunit ni rog hagunoy. Kaning grupo ha, murag bisan pag hagunoy lutuon na ni. Habhab ah. Ngita daw mi aning kasagbutan og kuan utanon. Na natuwad na kuno. Habang maninay natuwad unsa tong natuwad. Ay Saturday man day ugma. So di ta ka kuan na maday kapayas. Oh, sa luyot. Dami kay napay tinangpong no. Okay. Sa luyot. Nara na diri sa amo ang kalibunan. Masing na yung mga takway adto. Wala na. Na may takway. Sa sunod na oy kay lami man ang takway ko anon god. Tunuan no. Okay, isa ka kumkum. Pakita daw isa ka kumkum sa luyot. Okay, kayo. Okay. Kita mi kapayas kani. Disgrasya gini kapayasa sunod semana. Kini kapayas. Bantay ka na mo kay lutuon ka na mo. Alagbati unta tuno. Naari diri likod sa eskwelahan kasagbutan magud diri din ay mga utan ba kay garden man ni sa una. Garden man ni sa una. Ay mga utan. Okay. Ang chicken gidabdaban nagmaayo, ang chicken nahimo ng uling. Da. I hope. Nasunog? Tuan ni Maylin ang kamunggay. Naay chicken, naay utan. Dagat na lang. Imagino na lang nato ni nga kaning area dagat ni. Na amon chicken. Ilaw. Atong sukag maayo siya na atsa. Oh, lagi. Oh, nadugo mo ka kay ilaw pa. Wow. Dayon ang lawoy, ready na hapit. Ala! Lawoy. Tanglad. Nambok yung tani. Barbecue na barbecue man na siya. Oh. Wa mi kabalogon sa English magsugba og kuan. Manok. So ingon siya. Barbecue daw na sakto di barbecue. Chicken barbecue. Maternity, paternity.
Paternity, maternity, mama. Timanaan yun na, maura na yung picnic. Paternity, kay papa maternity. Ito na, ang barbecue ni Shilina. Si Paig, isuba. Kaon man kagaginihian. Uy, problema. Ho! Ihiin na, tsa. Magdala ka. Okay, gabukal-bukal lang mga. Nagbukal-bukal na. Ready na. Ang saluyot ug ang kalamunggay. Yay! Very nutritious. Hugasan niya niya. Gihugasan ko na niya, oy. Oh. Wow, pagpupo sa kalamunggay gihugasan kay basig na ay mga spider na apil. Uy, subak lang mangyapon to. May muot gani maminaw ni atong vlog. Sayang kayo ang kalamunggay inyong hugasan. Kulang ta sa subak. Apilon ta tong mga spider. Wow. Sini na lang ilunod na tanang. Lagi. Dami kay nang okay. Ilunod na sa chip cook ang sikreto. Uy, kana po nung tatag-iya sa Ginomoto. Uy, kuha na nato sponsor. Oh, with asin. Okay? Okay. Yehey! Ready! Okay. Niabot na yung cookies. Coke. Yes! Busog yun ni Ron. Dayon yung birthday. Dayon yung birthday ni Babski. Kay nanay Coke. Coke na, Pepsi di ay. Pepsi, kay walay Coke na hotdan daw. Wow! Ang problema ron, wa tay mga baso. Walay tay disposable dito yen. Ban, nag-prepare na. Among table, mo ni among table. Long chair. Long table para kuan eh. Okay. Ay, ito ang table di ay. Table. Ang table. Gi-prepare na. Prepare na. Unsa. Okay. Ipang ready na. Ipanggawas ng mga balon. Oh, di magkanta sa dayo happy birthday o sa mga on. Daoy, nabiyaan man ako ko ang cellphone stand. Oy. Okay. Lala, kasarap-sarap. Wow, negro. Aga ko na puti kayo. Amang ice. Naputol ng ice dito. Wow. Kalami-lami. Sus, lami kayo nagbag na panay ulang, no? Labi sa unsa na lagi panghunahon na ako kay ako adjung butangan ani. Niya na. Butang sila na adto. Kuha guys kani ako. Dako kay kog kaon karon. Agoy. Wow. Okay. Butang ira gud ko. Okay, murag gyud ta ani mga sundalo ba. Okay, enough na dayon.
Okay, enough. Sturara. Sturara ni. Iyot. Oh, yun. Dayon, kaniyon akong ganahan. Oh, kani. Kani ako. So, mangaon sa mi ha. Mangaon na pud mi. Mao ni ako ang okay. Ingon si Sige na mo. Hala, wa may kanang muning, kanang kaldero imo nang. Pare sa agahapon ba? Ako taklob. Pagkuha man na siya, share lang ta kay sa sunod na lang ta ay sa sunod ha daghana katuta na imong order ay. Okay, sige punit-punit. Nang muning udi ako anang ayaw na dayo. Hala tanawa. Hala tanawa. Sige na pag kinabuhi mo. Wow, mo ni among kinabuhi. Mao ni kinabuhi bantay bata. While magulat sa mga bata, mao ni bisa unsa na lay may bawaan. Si Elma ato ni mag-thank you ta sa iyang uling oy ug sugbaan. Thank you El. Sa kaldero sinang muning. Hi nang. Si hi sa vlog. Thank you sa kaldero. Ang birthday girl dera Na Alina. Day taklog sa kaldero day. Moy man ni day. Ay kalami sa kaon oy. Lin, ikaw Lin. Ya pa magojoy o. Kaon. Gool kay sila ani tipsy guys. Kasi sa tipsy. Sa muka atahan ng giti diha. Ika man ang gabanha. Ano ngawad? Ya pa o. Lami kayo ang lawuy. Mas labi nagbutang nga nakapayas. Ay lahi ako ng kupayas. Ni uli niya nga sa meeting. Sa wala diri, pasensya. Michelle, yata na Michelle ito. Special mention. Nako sa meeting silang Wailin, moingon na pud tug lagi ko diha. Pasensya sa wa dire. Lumbag na nga dali. Kina. Lumbag na nga. Lumba mo nga kay. Nga. Sa pagkasil, oy. Nakaluto naman. Nga. Oh, si Kwan yung daog, Michelle. Luto, tiya, ay nay. Punit mo dito sa luto ni Iris, oh. Nanay. So guys, maulang sa niya tong vlog karon ha. Pasensya na ug ang mga artista maura ginaong. Sa may luto diha, oh. Mga unsa mi. Di ka naman nag-isa. Di mo kaon. Mara ba sumulo ba kayo? Oo, medyo mamaha. Oy, sabat. May dagdag na mga karon. Kaon may kulang. Sa may kulang na eh. Naman kaya ni mo. Nagalaon eh saan?
Sabi siya, pero yung nag-video ba, kitag-tag-tag yun? Ay, magpadalin. Okay naman ko lang bilangkan, basta ang bilahan, wala bidlak. Zoom makayo. Kami ka din na ang bidlak ka. Ay, mahaw. Hala, nakutunan sa sila. Nalan siya. Sila. Ikaw daw. Magkaning nyo. Lami, ikot. O, dilaw lagi. Pinsay Sky, may tinda o. Ilang Sky daw ka to. Sky? Oh, Sky. Kinsay Sky. Ako nang ikuanan. Ako nang angi. Dapat kaya daw? May tao? Uy, silingan mo ni Lorjen. Kanay, dala sa Lunes ang vaccine card sa... Hello! Wala din rin naman dito niya. Siya may nagkuha may gula card niya. Ay, kay puno sa. Anak, dala ang vaccine card sa Ivana ba? Kailangan sa trabaho, ha? Kanya din yan, no? Oh. Uy, wala na umlaw, ana? Ay, kasi na birthday ron. Happy birthday to you. Mga bata na sa Hindi na kami na punta. Kailan yan mo? Dili, happy birthday to you. Happy birthday to you. Sa'yo ang pulutan, sa akin ang inuman. Hala, oy, puro naman may head-check. Ano ko na ulam ko ani? Kaluwi niya ba? Ailen, oy, si Chacha ba kay nagulang ano kay Oy, siya ba nagsuka ay? Ikaw, Cha? Nilunuran ko niya si Chacha, oy. Nabay na photo ni Chacha niya. Lami man. Sa tayo na lang manukilayan para sa utan. Wala na. Ako ba, Cha? Ko sa amo asal. Okay. So much. Thank you din. Wala. Ang cameraman, no? Thank you. Hala, wala si Michelle, no?